Dunay reward nga ihatag alang sa makatudlo sa suspect o mastermind sa pagpamusil sa usa ka kandidato pagka-board member sa Davao del Norte. Ang Police Regional Office 11 gimando na ang pagmugna og Special Investigation Task Group aron matutukan ang pagsulbad sa maong kaso. Ani report ni Argil Relator. 1 million pesos nga reward ang ihatag ni Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez sa kung kinsa man ang makahatag og impormasyon nga moresulta sa pag-aaresto sa suspect o mastermind sa pagpamusil kay Audrey Perez. Si Perez, usa ka kandidato pagka-board member sa Davao del Norte. Niadtong April 29 dihang gipusil siya samtang pauli sa ilang balay sa Barangay Magugpo North sa Tagum City sa maong probinsya. Parayon pa siya nagapaayo sa ospital. Sumala sa PRO 11, dahong tabang matud pa ang reward aron nga paspas nga masulbad ang maong kaso. Ay, malaking tulong po ito. At siyempre, mga tipster po dyan na makapagbigay ng magandang information at mapavalidate natin ito, maaaring makatulong na pabilis masolve natin yung crime na to. Ginalantaw sa kapulisan ang posibilidad nga politika o dili baka personal grudge ang motibo sa pagpamusil. Ng Davao Norte. Kami po ay nakausap na namin si Audrey and kanya mga wala siyang naalala na ito ay meron siyang mga kaaway o mga kaalitan. Nagpagawa na po kami ng SITG natin to oversee the investigation of this incident. Sumala sa PRO 11, isolated matud pa kini nga kaso. Wala sa dugang deployment ang kapulisan karong eleksyon sa Davao del Norte human sa hitabo. Hinuon anda matud pa nga mag-deploy ug galing dunay request ang Provincial Director sa Davao del Norte Police Provincial Office. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.